pam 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 ra pa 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 pam pam daku iyang isi abot sa dalungan ra pa pam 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 ra pa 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 pam pam lami ang natural gikan sa kinaiyahan ako'y nagproblema kung asa na makakita sa dahon nga laya ako aming nagtinga dili na siya nahimutang gasakit iyang dughan kay dugay na daw siya wala ka ra pam pam ra pa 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 pam pam ra pa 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 pam pam daku iyang isi abot sa dalungan ra pa pam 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 ra pa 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 pam pam lami ang natural gikan sa kinaiyahan ingon sila krisis dili na tinuod ang tinuod ana isa pa nakabungtod lingiling isa wala lingiling isa tuo abanti lang gamay padayo na ang tulo ra pa pam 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 ra pa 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 pam pam ako iyang isi abot sa dalungan ra pa pam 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 ra.